Mga kapuso, dili basta-basta ning vlogger o content creator ang atong makauban karong buntaga. Sanglit gaawas-awas ang kagwapo niini ug papabol material gayud. Mga kapuso, bitaw pasiaw lang. Gikan sa Balubal, Cagayan de Oro City, atong makauban si Jelfrey Quiliobe o mas iladong si Mayor Dodong. Mayor Dong, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Mayong buntag usab din na okay man atong dagan sa panahon. Padayon gyapon ta sa laban sa kinabuhi despite sa atong mga atubang karon na problema. Positive lang, good vibes ang gyapon ta. Yor, una na to isgutan imong vlogging career, no? Amo sa kang ila-ilahon. Kinsa ba si Mayor Dodong katong wala pa siya nahimong content creator? Si Mayor Dodong, before siya nahimong content creator, isa siya ka ambisyoso nga former service crew din sa fast food diri sa Cagayan de Oro and estudyante, and isa pod ka si Awon nga klase nga batanon gihapon. So sama sa mga uban nga batanon gihapon nga mapasiyaw si Awon gihapon. Yor, sagad sa imong content, no, kay more on comedy o mga funny interviews. Paunsa ba kini nagsugod? Kasi mas ulti nimo sa imong mga kapling-pling nga wala nimo na uyab. Sorry, kay loyal ko. Aliyog lang ko, bati mo kog naong. May kabalo ka. Kasagaran man good, usually kita mga magbarkada or mga tao mahilig kita mangutana. And then mahilig pud ta or ganahan pud ta nga tubag-tubagon pud ta. So dito ko nagka-idea nga why not labi na diri sa Cagayan de Oro, daghang vlogger diri. Ngo why not mag-interview ko kanang murag di ako nila maila pud ba. Inana sa so nag-start ko og interview nga content. Asa po kagakuhag ideya, Yor, sa imuhang mga content na pasiaw? Hoy ex, kadumdum pa ka atong singsing akong yatag sa imo? Atong second man sa rin na to ba? Nya, ingon pagani ka nga, mauni ang simbolo sa atong gugma nga way kahumanan. Pero ikaw man lagi mismo ni human. Lam ra ex. Hoy ex, kadumdum pa ka atong hulam ni mo na kwarta? Nga niingon ka nga bayaran na mo pagkaugma? Ex, nibiya na lang ka, papaliga ka bayad. Lam ra ex. Na ay times nga kanang suggest sa akong mga kaila, kanang ipanghatag lang ba. And then napoy times nga kanang mukalit lang bitaw og sink in sa akong mind o kanang murag cue lang bitaw na word or kanang keyword lang ba, and then that time i-expand nako siya, buhatan nako siya og script or mga question, and then that's the time i-interview na din sa mga matagbuan na to sa kadalanan. What if third party ang rason mo hatag ko ba kag chance dili na? No, because choice na sa lalaking mag-cheat. Or Choice niya. Nganong higpit man kay nga di na ka mo hatag chance ya ka. Lang kay choice biya na sa tao, dili kay ingon nga, sorry wala ko nadala lang ko sa iya. So, Biktima gid ka no? no. Paunsa po nimo kanang ginakuha gani gikan sa imong interviewee ang kanang kataw-anan nga kining tubag nila? Unsay mga strategy nga imong ginahimo? Ginasabot ba nimo daan? Daga nag-ingon gud ana sa ino nga ingon sila scripted daw ang maong interview na po iban nga ako daw gisabot daan. Pero actually tanan gyud nga interview, ako rang nakabalo sa questions, and then gipangutana lang ako sila ha kanang trigger na mga question nga murag ma-hot seat gyud sila ba. And then wala sila choice kundi motubag gyud sila sa ilahang angay itubag. Sagad po do sa Mayor, sa imong latest videos kay imong content na nag-attach na ka sa kining love life sa imuhang mga gina-interview. Kanina ideya, kinina pasiaw, asa ka nagikan ani? Kumusta po ang experience? Actually experience good pud nako ni. Kani halos tanan ning mga question nako, and then mga pangutana sagad sa akong mga interviews based sa akong experience, and then based pud sa mga lain-lain pud nako na mga friends. Sakit sa part nga i-ghost ta kana bitaw magparamdam sa ato nga igo lang ta pakiligon pero dili ta higugmaon. So murag dito ko nagbase sa ako ang latest na content sa katong gi-ghost baka or nag-ghost na baka. Nakakita na ba ka ghost sa kadula pa? Wala. Ghost ba ghost? Wala. Wala pa. Kana bitong gusto nimo pero lahi ang gusto. Ha? Wala pa ka na ghost sokad? Wala pa ka na ghost sokad? Ay, ikaw may gapang ghost? Kamu girls. Karon Mayor Dodong, tungod ikaw man ang sagad naga-interview sa imong mga content karon. Ikaw na pod ang akong pangutanon pinaagi sa Fast Talk. Game na ba ka? Basta maragi kulbaan ko. Naaba ko choice ani wala.
Wala kay choice gyud, dapat musulong jud ka ani. Wala ko yung choice. Sige, game. Akong itaas ang bandera sa Cagayan de Oro. Game ko. Sige, unang pangutana, mahal mo o mahal ka? Mahal ako. Hitsuraan nga buutan o apiki pero bright? Dito ta sa Hitsuraan. Siyempre, mili na ta. Chubby o sexy? Dito ta sa chubby para maunlan-unlanan nato. Na i-bounce ba? Adobo o sinigang? Sinigang ta para matilawan na to ang kaaslom nga wala siya. Mayor Dodong, extra rice o extra sabaw? Extra sabaw ta para mas makahigop gid ta. Lastly, Mayor, ikaw ang i-ghost o ikaw ang mang-ghost? Ako na lang siguro ang i-ghost para dili ko magabaan. Kay basi mo balik sa ako ang gaba. Daghang kayong salamat, Mayor Dodong, sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug keep spreading good vibes, Mayor. Dagan po kayong salamat, Sai. Chillax lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.